Oy, boss, may buntag, boss. Untag, Oy, mo ni man mga trabaho ni mo? ano ni boss? Ayos ang kahoy ni mo ha? Uy, by the way. Gwapong kalo ni mo? Oy, boss, wala pa ba na ma-impas, boss? Ha? Wala pa na ma-impas. Ay, problema ba na? Inunsa namang kadira? Oh? Bayad na. Ha? Kaya na, keep the chain. Ano na ang storya? Kulang man eh. Unsa? Kulang. Unsa? Ano? Padungag, pamanjud di ay. Uy! Oh! Kalibo na ha? Salamat, boss. No problem. Baby! Baby! Oh. Malipayon lagi kay ka. Wala. Siyempre, kasi dili mahimong malipayo na nga nakaulit naman ko diri sa tong balay. Nakauba na punta ka. Ay, pero Bimula ka, biyaw karon dayon ha? Saan ka to? Magkita mi sa akong mga barkada karon. Saan man? Suko na pug ka. Magkita mi sa akong mga barkada, pero kajot lang pud mi. Dili pa pug kumulakaw dayon kay magpahangin-hangin sa ko sa gawas. Okay? Bantay ka ha, dili magdugay ha. Unsa pa kinus kita ka nagdugay-dugay ko pag mula. Hangin sa ko be. Malipayon lagi kay itong bata ato. Di bilin pa gini yung cellphone oh. Ahon doon na to sa signal na po ni ka lingawan diri. Naam na po ni mga babae. Oh no! Marke! Be? Marke! Sa tuyo ato? Lah, asa ang cellphone? Patay. Be? Ang sama be? Lingkod sa ko. Ang sama? Nakipangutana sa imo ha. Ay, sure. Pangutana lang. Ang sama yung pakanang pangutana ni mo? Asa kagikan? Gapon. Gahapon. Sa trabaho. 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 Nya. Sa Saan mga nya? kauban nimo. Mga ka-workmates na ko. Tugan ang tinuod ay ko palaguta. Ka-workmates gali na ko gani. Pila mo kabuok na dito sa inyong trabahoan dahil? Upat. Pila ka buok baba ay lalaki? Duha ka babae, duha ka lalaki. Tugan lagi ba? Nya kinsa ka diri mga babae ha? Nganong tulo man ni kabuok oh? Oh no. Anong tulo man ni kabuok? Di ba duha ra ka trabaho nimo? Okay. Okay. Kuan man gud nigod kani isa man gud. Sige, sige, Amigo ni sa Nay. amigo ni Nay pa. amigo ni sa kauban ba? Sige. Ayo pang wonder ano sa deka. Init na kayo kung ulo marki ba? Init na kayo ba? Tugan nila yung tinuod ba? Init imong ulo. Nay ko ano? Electric fan. Tama kakabugnaw sa imong ulo biba. Ako ni i-full ha. I-full na ko ni og 3. Oh. Ana. Bugnaw na imong ulo. Init pa gyapon ang ulo. Ay nabuka suko good. Bisan unsa pay buhaton nimo marke? Init na jud kayo kung ulo ng babae na pud ka ng Wala, babae. wala, wala. Babae na pud ka, ng babae na pud ka. Ng babae na pud ka. Asyong. Nabilin pa jud akong cellphone dito sulod oy. Pandamay ka balo bitong sana si Lusa kayo. Ing nagkauban rin sa akong ka-workmate. Saon na ni ron. Gang na kayo eh. Saan eh? Minti na lang man ito niya na sitwasyon ay. Bi! Ayaw, wasa. Hilak na po si Hana. Oh! Bukad na. Saon nga ron. Saon kaya na ko ni pagpangayog suri nga mabugnaw yung ulo. Ask the question, Saan then niya you said it. Always saying things you're regretting. Angay na kong Kinda bato na messed niya. up, steps we taking.
saan? Asa man yun kumatuan ni Uy, saan man ba eh? Aircon? Init ang ulo ni Hana. Aircon, pampabugnaw. Pwede. Pwede, no? No entry without face mask. Like. Kumot pa, okay pa ni, pwede pa ni. Ay, hello. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Thank you, ma'am. Thank you. Okay, welcome sa Lensi po. Aircon lang ni siya, dari ma'am, no? Yes, sir. Kanang, ay ma'am, mangutan na lang ko, ma'am ba? Mangutan na lang ko, ma'am. Unsay nindot dari sa ano, ma'am, aircon para sa kwarto? Para sa kwarto, para sa imo ha, sir, akong ika-suggest sa imo is split type yun, sir. Kay nindot ang split type, kay dili siya saba. Sige, ma'am, palito na ako na, ma'am. Karon dayon. Dali lang sa, dili sa karon. I-explain sa nako sa imo unsay advantage, split type or window type, non-inverter or inverter ang imong gamiton. Sa ato pa, ma'am, unsa may buhaton day nato ani karon nga di pa mo kumpalit? Sige sir, lingkuran na to, katong istoryahon. May pa. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Alay, ma'am. Sige, ma'am. Gusto ko makabalonsa ng mga kailangan, ma'am, ba, para magpatawad ng aircon, good? Kaya ano siya na po, sir. 12 square meter, 1 HP yun na siya. 12 square meter, 1 horsepower. Yes, sir. Okay. 1 horsepower. Okay, ma'am. So, muna hinungdan nga nung moadto ta sa inyong balay kay para ma-survey gyud kung Okay. para makahatag ni og tama nga horsepower para sa imong aircon. So, ma'am, nakoy ma'am, ba, kanang sa aircon, good, ma'am, na ginaingon nila nga inverter o non-inverter. Unsay ang nindot dara para sa kuha? Sa imong sir, kay permanente medyo na nimo ginagamit ang imong kwarto. Gamit ko na din ako na perminti, ma'am. Kailan mo yung kaigasga ko sa bugnaw, good? Okay. So, ano siya sir, ang inverter, advantage na kung permanente siya gamiton kay makalas ka og kuryente. So, pag open mo sa imong aircon, mo inanay na siya og kabugnaw. Inanay ang iyang tuyok sa iyang compressor. Pag makuha ng kabugnaw sa imong area, muhinay na pud na og tuyok ang compressor. So, mo na siya nga makalas ka og kuryente. So makasave ko sa inverter. Yes, sir. Ang sa non-inverter Ang din, sa ma'am. non-inverter, inik-on mo na siya, mo diretso lang yun siya o buga ang iyang Okay. kabugnaw. Pag on ako sa aircon sa non-inverter, mo diretso lang na siya bugnaw dito. Yes, sir. Ang sa inverter, hinahinay siya hantod makuha niya ang kabugnaw sa dapat sa imuhang lugar nimo. Yes, sir. Pag bugnaw na ang kwarto, namo na siya sensor, Oh. mo na siya nga mahinay na pod ang compressor. Okay, pero paminaw na ko mas nindot ng inverter, ma'am. Yes, sir. Mas maayo og inverter. Pero sir, unsa man nga brand ang imuhang gusto? Kay namo gud may available. Naman mi Daikin, nami General Royal, nami Grey, nami Panasonic, napod may Coppel, napod may Camel, napod may Extreme. Daghan na og brand ninyo day, ma'am, no? Yes, sir. O kaning tanan siya, sir, service center mi anin. So, dili ka mag-worry kung madaot ang imong aircon or ang after sales. Kay mo repair mo. Yes, sir. Ay, puti kamay ka na akong ginahulak dahil. Pati po ang preventive maintenance, kami good mo ang Ay, maintain awas. natin. Uy, ma-maintain ba? Para sa kuha, ma'am, paminaw ako, mas trip yata na akong Daikin, ma'am. Daikin jud imo ha. sir. Daikin lang, ma'am. Sure na jud ka na, sir. Oh, sure na ako Daikin, ma'am, sa man. Walay problema, sir. Anytime, pwede jud po ka na mo ana Sige, ma'am. ma-provide. Sige, ma'am, ato nang sorbihan karon kay mapalit ko isa ka aircon karon dayon, ma'am. Yes, sir. Sir, additional pa di ay. Nami promo karon last month man, di ba? February. Yes, sir. Timing kayo. Kay nami couple meal. 3 meals nga mahatag na mo sa inyo, ha? Pag mapalit og aircon. Yes, sir. Automatic. Isa ni kang additional gift nimo kay nag-init makang ulo sa Init imong ulo, ma'am? mong partner. Free one pila na 1,000. Yes, sir. dako, uy. Dako na ni sir. Ay, discount sa inyong aircon. So, ma'am, dito gayon no survey dito, Yes, ma'am. kayo, sir. Ay, tay pa, ma'am. Tay pa di, ma'am. Before ka mag-survey, ma'am, kailangan ako pa una mauli dito, ma'am, kay basig mo abot ang ako ang partner, ma'am ba. Mawala, surprise ka na, essence of surprise ba. Okay. So maayo na lang og number nimo. Okay. Kay pag abot na ko sa balay kung wala siya tawagan ta mo para mo adto din mo dito survey dayon. Okay. O sige na kay calling card ra, ma'am. Yes, sir. Ayaw ko, mama. Calling card. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Ikaw taligsik na ba eh?
May ang tagwa pa si Hana karon uy. Karon kay wala si Hana. Hello? Yes po, Marky, ma'am. Sige ma'am, pwede rin sila pagtuon na rin karon ma'am, pasurveyin ako. Sige. Bye. Uy, Leslie Marketing? Oo. Dire boss. Kwarto boss, sulod. Nandun yun? Yan yun. Ano siya? 10 by 10 man eh, ang sukod data ni. Pwede itong sa pag-usap. Sige, pwede na po. Kita na pag pila towers para ito magamit. Pwede. Okay. Boss. 8. Then. Okay. Okay, ang result. 8.2. Tapos 0.6, 1 HP lang. 1 HP lang ang magastuhan niya kwarto. 1 HP lang. Okay. Hi ma'am. Hi, sir. May hapon. Wala niabot na itong pit survey na rin ninyo ma'am? Yes, sir. Nana dito ah. Unsa man to akong aircon ma'am? Nga bagay sa kuha. So, mo to 10 by 10 man to. So, Oo. 1 HP. Okay, sige, asang unit ma'am? Ay, sir, nana. Ay, nana. Ready Ay, na morning. na mo. Yes, sir. Sabi, sir, home credit o cash? Na may home credit Yes, day? sir. Sir. Hatag sa mo in charge ha. Sige daw, unsay pamagi sa home credit ninyo ma'am? King, James, palihaw. Morning. Hindi, sir. So, si home credit is pautang ni siya. Kung Opo. dili ka ka-afford nga i-cash nimo. So, si home credit ang maalagad sa imo ha. Okay. So, si home credit is naa siya monthly installment. Mamili lang ka 9 months up to 24 months. And isa pa, good news, kung bayad ka on time, si home credit is ang last month nimo, free na siya, sir. So mo na ang home credit. Yes, sir. Okay, pero i-cash maguna ko sir. Ah, sige, sir. Pero at least nakabalo ko sa home credit ninyo. Oo, yes. Pero i-cash mo na ako ni. Okay, sige, sige. sir. Thank you sir ha, thank you kay sir. Sige, kuha na ko na ma'am. I-cash na ko na ma'am. Sige, I-cash na ko ni. Kada yan, sir. Dito na sa counter, kaya mag-resibo pa man ko. Sige ma'am, Okay. sige. Ma'am, pasensya din ma'am, ano yung mga tinag 20 day ma'am, kay kuhan mo guna ka nang halin mo guna sa akong tubaan good. Okay, so okay na ni ma'am. Yes, sir. Sige ma'am, kuha na ko ang unit na ko ha. Thank you kayo ma'am. Ay, basta, sir! Pwede rin yun, ma'am, sa. Ay, nagailangan nga. Ikaw na mo dala, anak. Kami na mo hatod, anak. Para sa inyo, ha? Free delivery din. Yes, sir. Yan, free delivery din. Okay, balik ka na. Ano? Aircon? Bakit na si Mark aircon? Naagid lagi to sa latong tawhan na to. Baka nga nung nagpalit og aircon. Basta na kita mo. Naagid lagi to sa lat ba? Ask the question, then you said it. Always saying things you're regretting. Magaling kang kupal ka. Hey, babe. Flowers for you. Sa kagikan? Siyempre, asa man ikugikan din, nangita kong way para magka-okay ta. Nagustuhan ba ni mo ang aircon? Gipalit na ko sa The mga. time and place we met. Nagpalit-palit na pag kag aircon. Nya, sa magigasto ni mo ano? Katong halin mo sa tuba? Baliwala nang halin ako sa tuba. Bahalag mo gasto ko basta para sa imo. Kaya kasuko sa kuwabi, wala mo ko'y kibuhat dawtan. Nya, kinsa man tong mga babae? Mga babae, ging na nabiyata ka mga kauban ato na ko sa trabaho, binaon sa day ka di ay. Wala mali siya ato. Trabaho lang, wala personalan. Saan ka? Bantay ng kamar, makabalo kung ng babae ka. Wala ko ng babae. Ikaw na akong babae. Gusto niyo mo? Okay na ta ha?
Hindi na usbo. Lagi dili na usbo na. Unsa naman ka? Sige na, matulog sa ko kay papoy kayo. Ah, sige, hindi. Higda, tulog. Higda. Dala ka ha? Yan. Bilis ako. Asa lang ka? Matulog man kaya ka. Dito lang sa ako sa gawas para di ka madisturbo. Naansa man ka, uy? Sino sa mga ka, oy? Higda pud ba? Tapad ko sa mo ha? Oh, asa man ka paingon? Parang na niya gusto ni mo di. Ay, higda. Ay. Nya, oh sige na, tulog na. Tugnawa, uy. Tugnaw kaayo, be. Alam nga, kusog mo ka ng aircon. Gani, tugnaw kaayo. Tama niya, ay, tugnawa ba? Tama, habol, paghabol, Tama ka, uy! Kung may common sense, be, ay! Ang sabi ka. Dili sa tanang panahon, be, habol ang solusyon. Usahay, pag tugnawon, may kailangan lang minimog akson. Gatsa na di. Ay, higda. Ay, habol no more. Takot kayong tabang ang aircon. Thank you.